Dara punta sa atong duhing baboy kay update muna ako kung pila na kabuwan ang atong baboy karon og magbunyag pud ta og pangalan sa atong baboy kay nindot kung naay pangalan ang atong baboy. Mo nang karon ato nang buhaton. Magbahog una ko kay aron makakaon ang atong baboy. Hinduan muna nato ang atong baboy. Nang banlawan nato, tablikan og tubig. Kay baho man gud ang soup. Human na po'y tayo diha ah. Ito guys, iyang hinluan. Samtang nagpakaon pa ko sa akong baboy, akong ipahibalo na sa inyo kung pila na kabuwan ang atong baboy sukad sa atong pagpalit. O tagaan na po nato og pangalan, no? Ang atong baboy para na natay matawag na pangalan sa iya pag-ari. O, di ba? Excited na ba mo na mahibalo kung unsa ang atong pangalan sa atong baboy karon? Og ako na ipahibalo sa inyo, ang atong baboy 3 na kabuwan karong adlawa. Kaya akong napalit ni, sukad sa atong pagpalit ha, ang akong pagpalit ni aning babuya katong Marso 24. Human karon Hunyo 24 na, 3 na kabulan ng atong baboy. Og i-plus nato ang 45 days gikan sa tag-iya, mingabot na siya og 135 days, no? 135 na kaadlaw ang atong baboy. Og mingabot na siya og 70 to 75 kilos ang atong baboy. Og ang akong ipakaon na karon hog grower na. Mingabot na siya og pila na? Tag 2 na ka kilo sa matag adlaw ang atong mapakaon sa atong baboy. O di ba? Nakahibalo na mo kung unsa ang akong pagpakaon o pila na ang atong kadaghanon sa atong gipakaon sa atong baboy. O karon magbunyag na ko sa akong baboy. Napilian ako na pangalan kay mura man gud ni siya og kanang bitang pagkuha nato ang kaliksi, ang ka ano gara-garaon ba na baboy, no? Mo nang ako siyang tagaan og pangalan na Kiat. Ang akong pangalan sa akong baboy mao na siya Kiat. Kay kiat kayo ang atong baboy. Kay bisag unsaon paghawid nato, ijag jud taraw tong kuanon ba kanang wayon ba. Ay ko, gusto ba ka kuan man gajud ni na baboy, mura man gajud ni siya og kanang gagaragaraon. Mo nang akong gipangalan sa iya Kiat. Mo nang Kiat na ang akong pangalan sa atong baboy sukad karon. Oh, Kiat, nakangay ka sa pangalan Kiat. Oh, ta. Kuan-kuan na jug iko gano. Kiat. Kiat. Ano Kiat? Musta naman? Oh. Dako na nga tong Kiat karon. Oh, imo ka jud kung tagaan og maayong kuan Kiat ha. Kanang baktin pohon. Kiat. Hello Kiat. Dako na si Kiat. Mo na yung atong himong anay pohon si Kiat. Hello Kiat. Kiat. Hello. Turo di, turo mo mansin taro. Uy, sus, kiat. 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 Og nakita na ninyo ang atong buhing baboy og nahibalo na pud mo kung pila na kabuwan ang atong baboy og nanay pangalan ang atong baboy. Og dinira ko taman, daghang salamat sa inyong tanan. God bless.